gabi. Sa balat sa dula, ang kusog nagkanag, sama sa kilat, namiwitik sa langit na walay pagkapalaw. Ang kultura murag halad, na walay pagkalaya, nagpabilin sa kasing-kasing, nagpahinay sa agaw. Sa kalibutan na puno sa lupa o sa hagit, sa kasing-kasing sa atong naso, ang e-sport may pailog. Kini nagpalingon sa lawas, naghatag o kaiso, nagtukaw sa paglaom sa mga katawhan na maglumaon. Sa matag hampak sa hula, upagtog pa sa tiil, ang tunay kusog nga gihagit sa atong kalipay. Bisan pa sa kasakit sa singot na mga piyot, mga atleta nagparayag sa ilang kinaadman nga dili matilot. Sa kultura sa daghang istorya ang giapas, mga sayaw o kanta nga nagdayeg sa atong ugat, buhat sa atong mga katigulangan, nga buhi pa hangtod karon, naghatag kahugan sa tanan nga buhi, magpabilin nga magtungan. Ang atong kultura dili lang sa pilanon sa kinaadto, kini usa ka paglantaw sa ugmaon nga masapat sa kadalanan ug mga entablado, kita magkatigom, nagpadayag sa atong mga gasa ug madamgo sa paglampo. Busa sa esports o kultura, duha ka bahin na labing bililhon, magsandig sa usa-usa aron dili mamuto, mag-abot o magkalikod. Di lang ining mga duwa o mga sumilanon sa kinakaraan. Kini ang kabilin sa kinabuhi nga nagpamatud o paglahutay. Kini nga duha, esports o kultura, mag-abot sa akong yuta, naghatag og garbong kalipay, nag-amuma sa akong ugma, pinaagi sa pagkahinusa, magpabilin ng akong kusog, kay usahan na dili maguba, sa kalinaw o pagkasayod, magpatunhay o bugos.